Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kong daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dihi? Basin og daw tang tao na imong pagkikitaan, ma'am. May nang nadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Di naman ikaw ba ikang gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Ambisyoso. Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y dadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadaldalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Buanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Paminawa! Certified SED Panyawan User. Si Tatay Maximo Arnol nakasinati sa pagdako pagbalik sa iyahang goiter. Maayo na lang kay nag-maintain sa pagtumar sa SED Panyawan Herbal Capsule. Natabangan. Kini manguna akong waiter kuan man kanang naoperahan ni sa 2001 nya ning action siya balik karon ni nag-maintain ko sa Panyawan. Pag maintain ako wala na siya mo abanti ni mura siya ni kubol murag mo atras na ni siya. O karon magpasalamat ko nga nakatumar ko aning maong Panyawan kay dako kay ikatabang sa atong mga sakit. Ang SED Panyawan Herbal Capsule makatabang sa pagpakupos sa goiter na sinati kini ni Tatay Maximo Arnol. Basta balatian, SED Panyawan! Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating
sa buhay ko. Ang SED Marketing nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Maayo! Oh, Don, Goliath! may kita na sa dako, no? Don! Yat, padayon na mi be. Don, kauban ko ang akong amo, Don Wala, Goliath. kaubon ko rin sili iyang amo. Kitsa magkakamuhan niya? Si De Sherman ka? Ha? Sir? Oh, dong? Ha? Ha? Hapa? Naunsa mo ka, eh? Nabidisaya, maliki na sa sili. Naunsa mo, maliki na English ron. Basin si Charmin ano eh. Nay, iparigog tang-tang niya akong bindahe be. Huwag ganun ipatangtang mo na mo, ha? Pakita na sa baldita yung binuhatan ni mo. Bawaw ko, kantsawan niya ko ni Ana. Di magkamayo nga akong itsura ni. Iyawan gani kong nakakita na ko. Unsa? Unsa kayawan ka kung makakita niya? Ikaw ba, kuyawan gani ka nakakita na ko? Ako, Unsa pero na- kuyawan un- dili siya. Pagtahibong ko ni mo. Kuyawan gali ko nakakita na ko. Na ba? Yaho! Hoyo! Anybody there? Lakaw na. Susihag kinsa na. Kaya og si Charmin ha, di ko gawas. Sige. Naunsa ba tao niya, eh? Gawas din ng lizard din tiniguan na to. Suguan mo yung kuno ni mo. Ako matay amo, ano eh? Yaho! Anybody there? Ay, wa naman tingali tao diya sili. Oy, basin nan lakaw na. Oh, you said you met Don Goliath here in the outside, diba? So, they are now in the inside. Ah, o di ay ganina. Panbasin nan lakaw na lagi. Let's try to call again. Don Goliath! Don! Yoo! We are here in the outside, Don Goliath! Oy, yaya silighang. Betania, I told you. They are here inside the house, oh. Ay, may tao di ay. Again. Yaya sili. Mao ni imong giingon nga imong amo, Yaya Sili, kini si Ermitanyang Bruha. No. She just accompanied my amo. Kauban lang na siya. Mao ba? Kung mao ka na sa imong amo, ha? Don Goliath! Oh, bangas ka. Ikaw di, Sir Mike, what's ours? Unsay, what's ours? Unsay ato? Oh, si Sandro unta. Gusto ko makita ang kahimtang ni Sandro. Come in. You are all welcome to my house. Come in. Muchacho! Oh, you called muchacho? Muchacho, si Sandro. Baya, no? Mas muchacho pa ng dagway ni mo kay ni Sandro. Yaya Sili kulikot. But I like you. You speak English. Maybe we can understand our both. What did you say? Huh? Duha ba magkasinabot ta? Bubuan na to. Nakubag ibot. May yung pakungon inyong mga o. Come on. Have a seat all. Sit down to my apuch, ha? Say apoch. Supa. I will call my muchacho Sandro upstairs and downstairs, okay? Feel at home, ha? Unsa? Oh, Ako ilang tuyo? ikaw lagi. Mga tubangan to rito. Lisura tubang sili, eh. Lisod kayo, sige kiniglis. Lisod ko tubang nila. Kapoy pa ng dato tayo. Unya, kaya ako naong. Kanang mga bindahin ako. Tangtangas, ano Ay, nagtagtangay mong nawang ko. Unsa mo ka. Huwag kayo nawang matubang nila. Ano, de? Maunay gianis imong amo. Kay mo tanaw siya sa imong kahimtang. Unsa?
Nadugay magpagawa si Sandro. Might be, she feel ashamed of his face. Ha? Haplas. Eh, Mawaw panyawan. Oo, of course. Napadaylain. Mauwaw siya sa iyang naong ba? Kapuyas na may kastorya ermitan niya, oy. Kapoy kay translate sa imong binisaya. Hey, Ningis, oy. gikapuyan ka man ganig translate. Ako pa kang naminaw dire. Pag binisaya na lang kay makutaw akong utok ug samot sa mong in English. Because you have only little brain. Unsa? Unsa na sad. Mag-translate sad ko ini. Giingnan gani kang pagbinisaya na lang. Aron dili ta matagbaw translate anang lisod na mong sabtong in English. Oh, here he comes. Here comes. Sir Mike? Oh my God! Kadaghan ko bindahe si mong naong. Grabe gini ay mo na aguman sa akong anak. Ha? Kung kayo ay nakararanas ng paghihirap sa pag-ihi o kaya naman hindi mapigilan ng pag-ihi, pag umihi naman ay mahapdi at may sakit na nararamdaman, maaaring kayo ay may problema sa urinary bladder. Ang balisawsaw o UTI ay isang nakakabalisang karamdaman kung saan apektado ang ating imbakan ng ihi, daluyan ng ihi at pati na rin ang paraan ng pag-ihi. Ang impeksyong hatid ng balisawsaw ay maaaring makapagdulot ng komplikasyon sa ating kidney at atay. At kung ikay may problema sa balisawsaw, mabuti pang mag-SED Cogon capsule ka na. Ang SED Cogon ay isang uri ng herbal na kapsula na mula sa SED Marketing na napatunayang nakagagaling ng balisawsaw. Inumin lang ang SED Cogon 3 times every day at uminom din ng maraming tubig para malinisan ang urinary bladder. Panatilihing ligtas ang katawan. Tayo na't mag-SED Cogon Herbal Capsule. Sa Cogon, katawan ay may tulong. Kay nga no magyod ha? Giunsa man day, giunsa ka magilay sa akong anak ha? Naunsa man nga naong mo? Gilaslasan ba ha? Ha? Gilaplapan ba ka na? Ha? Ang imong naong sa akong anak? Ha? Wa man, sir. Apan nga no man lagi in taon? Nganong grabe makadaghan nagbindahi? Nay, si Yaya Silly man ang nagbutang sir. Ha? Haplas. Yes, sir. Haplas. I'm the one putting it. Kay nga no, Yaya Silly. Unsa man gini ka grabe ang samad sa naong ni Sandro? It's very trying hard, sir. Unsa? Lisod kaayo yung kahimtang, sir ba? Very deep wounds. Can't you see? Wa ba nimo makita, sir? How long are the fingers of thy charmin? Ha? Kuko tingali ang buot mong ipasabot? Oh yes, the kuko of your daughter ba? Very long. Aw, kuko. Dili fingers. Yeah, oo. But it's the same. It's the same as parehas ra. Because the kuko is attached in the fingers. Ay. That is why, sir, Sandro had deep wounds and need to be bandaged because blood is all over. You see this mark? It's blood. Kung mao ka na, mas maayo tingali kung ato ka na iadto og ospital, Sandro. Ha? Haplas. Ay na lang, sir. Oy. Okay ra ni. Pero basin big ma-infected ka na, ha? Kay basig, giun sa nagtambal Yaya Silly. Oh, it's very effective ba ya, sir? Because I put some malunggay and hagonoy leaves in his wounds. Usa? Na, samot. Basig hugaw tong dahon sa kamunggay ug hagunoy nga imong gibutang diha. Ano pa mga ito'y mayana? O, nasamot sad. Oh. Ma-infected ka ng mga samad ni Sandro. Mula, tana Sandro. Tana sa ospital. Ayaw kong supaka ha, Sandro. Kay obligasyon ko ka na. Kay binuhatan ka na sa akong anak. Pag-ilis, tana sa ospital. Ha? Sana? Ha? Ha? Ngadto ta ospital? Sa mga tutong ospital. Oh. Nay, Sir Mike ay, tadong ko niya ospital. Tabangin ko niya, di ko pa daw sa ospital. Inga, di ka pa daw?
mamugos man si Sir Mike. Kay obligasyon ko na ning netabo lang ko. Kay yung anak ko na ang naghimo ani. Ug di lagi kayo grabe ni ako mga samad nga. Kinaurasan ni Charmin no eh. Kang yayasili ning buhat, aron ko no makonsensya si Charmin ini. Ug kung ipa-hospital ko, may bawaan normal na ning kinaurasan ako. Pida, no? Ay, kabala ka. Ako tubang na imo amo. Ha? Unsa ka man ni mo eh? Ako'y bahala. Just watch and learn, ha? Listen to me. Hello, everybody. Oh, wa ka ba lagi mag-ilis, Sandro? You know, Mr. Mike, I appreciate your effort, sir. But, Oh, I love your English, Don Goliath. but you know, Continue. Nausa, you can do it, Don Goliath. Go. I love to hear English words. Go. you know all, I am very much rich, huh? I can afford to hire a private doctor for my muchacho. Don't bother your head, Mr. Mike. Dato ko. Maka-afford ko pag-hire o mga di-kalibring doktor alang kang Sandro. Kay delikado karon og iadto na ko siya sa ospital. Kay nigsod nimo like ining Sandro nga kauras-kauras ras kuko ang atong ipa-check up, inigawas niya sa ospital. Labi na sa mga gobernong pang-ospital. COVID na! Dinhilan siya na patambalan sa bahay. Mag-self-quarantine lang mi dire, ha? Uy. Pwede raman sad gani nga ako rin mo tambalan ni niya. Ha, you know? Usa mo sa pagtambal, ha? Ni kapalit ko tuob kit nga tag 2005. Tuuban ako siya. Unsa? Naman day tuod to si Goliath. Ay, pastila nagkatog man day kung pinaabot niyang mabalik din sa sud sa bahay. Inamagka ning karahong dako. Sa na marong orasa. Hoy, kataas sa oras akong pagkatog. Nahapunan ko kinatog. Imposible hagod. Mura man noong kog nakainom og sleeping pills aning kalakiha. Ug nakatuog ko nga naggunit pa sa yawi sa sakyanan sa akong anak. Ay, nabakini si Goliath. Ug ingon man si Auring. Wa man lang ko pukawa og kaon. Labing siguro, tuwa na sabtos kusina ang duha. Nanubad na sabto. Ako ganing susihon. Wa din sa kusina ang duha. Asa magkada itong mga tawana? Ug si Goliath, wa man sa dito sa akong gipahigdaan niya. Di mal gining tawhana ay. Basin to sa silong aning bahay nga gipadayon na ni Irish nako. Ubasin to apat to sa grahe nga akong gibiyaan niya kaganina. Auring! Auring, hain ba kamo? Auring! Usap din sa grahe. Kabuang. Asa man dito ang tawhana? Huwag si Auring. Wasab na ako ikita. Dili. Niikyas ka si Goliath? O giuban si Auring? Dili. Dili! Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang
damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko